Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka pari nga viral sa social media tungod sa iyang mga pinasahi nga paagi sa pagsangyaw sa pulong sa makagagahom. Sabay-sabay tang ilailahon si Father Joseph Lagumbay gikan sa Catholic Universalist Church of Asia Pacific. Father Joseph, mayong buntag diha og dayon sa At Home Mediamay Regional TV. Kamusta ka karon? Good morning. Okay ra sad baya, kaloy sa Ginoo. Happy to know nga ana ka sa maayong kahimtang karon pads. Apan unang-una no, makisayod sa mi kung unsa ba ang storya nimo kung paunsa ka nagsugod sa pagkapari ni ining Catholic Universalist Church. Okay. So nahimo kong pari sa Catholic Universalist Church. Actually wala gini siya gituyo no. Kaniadto wala gid ko nagdakom nga mamahimo kong pari. Gani ang akong kurso is BS Environmental Science and Technology. Pero pag graduate na ako sa college, wala akong katrabaho gyud sa kanang inline sa kong kurso, so nag-call center ko. O dito sa pag-call center na ako, murag ka na ba, hinay-hinay bitaw nga murag na interesado og mga spirituality. Kaniya to gani, dili ganin ko ingon nga Christian gyud kaayo. So na-interesado lang ko og kana bitaw, gitawag nato nga mga esoteric teaching sa Christianity. O dito na sa online, nakamit ko og mga bishops nga nagkuan, murag inline ani nga pagtulunan. O dito dayon nagstugod ang akong journey. Sa mong tinuhuan, Father Joseph, unsa ba ang main message nga hatod niini nga tinuhuan? Unsa ba kining universalism? So, ang Catholic Universalist Church of Asia Pacific, unique ang ato ang pagtulunan tungod kay we teach universalism, and universalism is the belief that everyone will be reunited with God in the fullness of time. So, we don't believe in eternal hell. So, tanan makaabot sa langit, pero dili tanan magdungan. Adunay pagsilot, but punishment is only necessary for correction and not annihilation. So, aside sa we believe that God is love, and because of this love, ang tanan tao mahiusa ngadto balik sa Dios in the fullness of time. We are very progressive and we are liberal in a way that usa ni ana ang pagdawat nato sa LGBT community sa atong mga simbahan. Father Joseph, viral gayud sa social media ang mga content nimo discussing the faith of universalism. Unsa ba ang imuhang tumong sa pagka-active sa social media? Okay. Nahitabo ni siya tungod kay una, 30 years old pa man ko, no? So nabilong pa ko sa millennial nga generation. So hili kita gyud siguro no, apil siguro ka Cyril no. Nabilong pa tani ani nga generation, og we want to make use of social media in a way nga productive siya and dili siya makadaot o makakos og harm sa ato mga kabatanunan. So kauna-huna ko nga siguro kung ang mensahe ibutang nato siya pinaagi sa usa ka content nga video nga informative pero entertaining at the same time, mas dako magud, mas mo register magud na sa utak sa tao. That's why na nahuna-hunaan ako nga magbutang kog content on social media sa ingon ani nga pamaagi. TikTok. God created the entire universe from Himself. The entire universe is within God, and we are within God, as God is also within us, because we are all created in the image and likeness of God. And so far, no na atay mga positive responses, tapo yung mga negative nga responses, pero dili man na malikayan. Pero nalipay lang pod ko kay daghan mga tao, especially sa mga kabatanunan nga mas na-open ang ilang mind, and they start to ask intelligent questions about faith, about life, and about their existence here in this world. Lastly, Pads Joseph, unsa ba ang imong mensahe ngadto sa atong mga kapuso viewers karong buntaga? Okay. So, siguro sa katapusan, ang ako ra sigurong maingon is that kining atong differences when it comes to our belief of God, these are just superficial, no? This is just an illusion. Na ako'y pinaka-favorite kayo nga quote, diversity is divine, but division is diabolic. That's why adunay daghan kay mga relihiyon sa tibuok kalibutan. Tungod kay lahi-lahi ang ang pagsabot, lahi ang way of understanding sa matag tao, lahi atong kultura, lahi atong pagtuo. However, all path leads to God. Mo na siya, no? Busa kung dili man kamo agree sa ako ang tinuan, og ingon man kung dili man kamo agree sa tinuan sa imong isig ka tawo, pasagdi siya. Tungod kay aduna pud siya lahi nga journey para sa iyaha.
Pag-abot sa katapusan, magkita arang tanan sa tumoy. Pag-abot sa katapusan, paingon ra gyapon tang tanan sa Ginoo. Daghang salamat Father Joseph sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Og sigurado ko nga daghang natun-an ang atong mga kapuso karong buntaga. Amping kanunay. Salamat sad kaayo, Brother Cyril. God bless. Namaste. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.